Hi guys, patong adlaw tayong tanan. Alay be. Alay, waj ka matugwak-waka ka ha. Waj ba kay klase ron therapy ka matug. Kami nakatugi kawa. Way kalibutas violet sa paglinog oy, grabe. Hilak ko paglinog, grabe adlaw ka. Burn out pagad. Healthy oil. Sige pagalig aftershock. Nami nakagi ulig buhol ba? Sus, wapad ko utang cellphone. Pagbay na ko ni uli. Luoy ka slik sige hilak. Kala mo tawag mo maghilak. Si Violet, hindi nakahog na rin ang nagtungang cellphone. Dapat din ang bayranan. Dapat ang tapat ni pabayri. Manta ko yung utang. Kapoy ganaan. Halloween. Aga kung dalar sa isa ka buwan 23 ra ug arhi ko ug adto ko bay makasweldo ko. Pasag-isay maglakaw-lakaw ko makasweldo gyud ko. Ari wa. Banha rakag. You say drink water. Ikaw. Grabe, kulbaa. Say hi, be, hi. Say hi. Paning nga tagilong. Hi. Hi ba? Imong mama ning arwila naghubog-hubog. Ga paray-paray ko nung dato pagawas sa guard. Matubok-bokon to imong inahan Violet. Huro ti jay sa ka. Buok kulapo og mojito. Consider inam gidapat gahang haplas og Vicks inhaler. Bisa ka na tong gikagkag sang ilong gidaga jud. Nagtagawas ta. You want to play to outside, be? Magdagandagan lang ka, gabaglaban niyang kay padawang ko dugon. Kaya mapasang ko sa mga utang uli na ko. Looy ka yung sliksi. Oh no! Si mission, niwang na. Karo sa apa ba tada ni maarang-arangan. Mahawa sa kalisod. Biglinog dito guys, wadi ko katog dito. Magkuhan ko to 9:59 ng linog. Mapadi pagkatog di ba ulit bugawas ang tami. Wa naraman na taranta naman ko kay mga paki na mga sa amin. Mga baso. Adli ka kadyo. Tagam ko sa unas 2013 mo siguro tong linog. Pagka-October mo ito. Grabe. Kasi gato, gisugo ko rin ito papalit. Nudlay naglalo. Ako kablaga pong kay dahil therapy si Violet. Kaniya pa diha. Comb your hair la. Sige kag panudlay dyan. Uway na sabit. Uway na. Dirty. Comb your hair, comb your hair, comb your hair.
Uy. Ambot ni mo, be. Hindi na ko magluto. Kaya nanong ko niluto daan. Daghan pa kami. Ramang tulo na nga. Huwag mo kag anak ni ate. Diya. Huwag mo ko putulatin mo ulit. Kaya na magandana ni ambot. Mula na magkaratis yan. Luhag, be. Lakay liguon ka na, kami nakagnaw abat. Hamos mong naong kag biskwit. Anak na ko dani. Lisod na. Maluoy Ginoo maumpas na ang utang ba? Cellphone. Huhu. Tabang mga langit. Adlek dari kitigig aftershock. Pero dagat ba diri ba kabawog langoy na at gigid ka matay simba ko. Nan sa magkadiw ka mahilo na. Di ka igawas kay igawas ka maghila kag isud. Isud na. Babay sa mong kunot. Dara Be update juga no. Update juga tagag iPad Nawar yung forma din. Diharap ka kay di ka mahimadyo. Ka Roslik sige kuha ba ka ng lola kada bernis man kuhaan. Exercise. Sakit ka dudugan makita nga magsighila kang anak. Muna kauli nagadid lagi ko. Buwan ra ko September kauli. Natinga akong ate kay tunananghid kong mauli ang tako. Kihingnan ko sige ko uli nga sa isa ka buwan kas aron ko mauli ja. Kuan kanang nay sa kunong pagsige uli wa ko kuno siya makalisa kada uli na gubot pasabot bayaran din na hang kada uli waday di manihang nakos ang nahuna waday di ja unfair food kay nananghid ko ingon maglisod ko nog ang kauban dari sa labog ang kauban mananghid budi upoy daghang istorya. Ibig ko maugluto. Pastas unta ba? Minta to ija kay dagaman ako ni anak. Thank you. Dapat po kada buwan kas arang gali makauli paulian unta. May ubos ko dito. Time. Hoy, sikagan mo kamot. Nakasildo ko sa vlog. Mantay ang ibayad sa utang cellphone ng kauli na kuha man. $23 ang may sud. Paita. Kahilak punta ninis. Hilak punta ninis tago. Kinuha na bala. Mag-hilak siliksi di mo kumuhilak. Kanarang nagaman magtawag.
Hila ko sikreto. May magado. Salamat din ka sa inyong may sawang pagtanaw guys. Sa mga nangumin. Dugay na pagkuha naka-shit out. Pon-pon. Shit out ko. Huwag makauli na ko pon-pon. O sige na dyan ko upload vlog. Kada adlaw. Kaya makasweldo man ko. Maadyo na naman katabang-tabang po na nanay. Kapalit sa gustong leksi. Kaya dari. Hindi mo ko makasweldo. Kada adlaw. Kada buwan. Party time. Tanabi, manghimasa na tabi. Mara na yung vlog guys. Sunod na po. Adlaw kay ugma. Busy kay nagba ng ating mga bote. Domingo mag-outing. Maligo sila. E is one. Busy na. E is one. Marami guys, salamat. Ug amping mong tanan. God bless.